18 ka mga former Marines, mga ex-Marines, ug doon na sila'y pasabog, bay. No? Mga kanhing kauban din ni may gala ni Gutesa. Kung si Gutesa lang, makaingon ka, oy, murag kadudahan ka. Pero kung di na mga higala, 18 ka buok, ingon pa ba ka, may higala, kasabot-sabot ni 18, makita man na. No? Ngayon po ay lumabas ang mga dating kasamahan ni Master Sergeant Orly Gutesa sa trabaho bilang security consultant o security personnel ni dating Congressman Zaldi Esco. Nandito po silang lahat at gusto ko pong ipakilala sa inyo. Yara. Ang mga sundalong ito Panganlan yun eh. ay wala nga sa serbisyo. Ngunit ang nasabi nila sa akin, ito ang marahil na huling labanan na kanilang papasukin. Yay. Mas grabe ni At labas. gusto nilang magpakasundalo Oho. sa ating bayan. Tinatawag ko po Isa-isa. ang Oh. isang magiting na Pilipino, si Bernard Tube. Si Tube. Opo. Oh, yara. Si Ross, matanda na po. Gamit ni Oga Rosbert Waupan. Kibido. Oh. Si Benny Bulontate. Voluntato. Si Johnny Budwan. Present Si yun. Rodante Orbilio. Rodante Orbilio. Rainy Boy Julian. Why pismas isa. Christopher Esquivel. Why pismasay. George Villalon Jr. George Villalon Jr. Oh. Romel Bobares. Pinasalot pa ba yun? Gil Navidad Jr. Anselmo Taberdo. Si Anselmo Paderdo. Walter Manalansan. Oh, basta-basta ba yun? Jolly Cadiao. Romel Galapon. Cecilio Laroder Jr. Bernard Gubban. 18 na sila. Susani Dado. At Fidel Corpus. Meron po silang kasamahan na 12 pa na hindi makakadalo ngayon Pila na dahil sa naghana na mga yun. personal na rason. Ang dalawa ay meron silang kasama sa buhay na nagtatrabaho pa sa gobyerno at meron silang pag-aalinlangan na maaaring maapektuhan ang trabaho ng kanilang mga asawa. Ayan na lang nahilabti. Okay, Yung 10 na hindi pa nakadalo ngayon ay tinatawag ko po na second batch. At lalabas din po sila sa tamang panahon. Agay. Napaday si Kanbats, ano eh? Oh. Sige dong. Now, kini mga igalang gipanglitok o gibang panganlan ganina, no, nga mga former Marines wala na sa serbisyo, no? O matod pa mga igalang ni Attorney Livy Baligod nga for the last time gusto nilang magpakasundalo, wag maisugon mga igala nga ibutyag ang ilang nahibawan nga kini sila mga delivery boy daing taon. Mo di mga igala gipa-deliver sa bilyon-bilyon mga igala nga kwarta ang gipang pansak sa malita. Og mauni mga katropa aga pipila sa mga listahan nga kini mga igala nga nakadawat. Bantog na de perting isuga ning uban. Kay nakabahin di ay. Apil ko no ang pangulo diri bay. Di mga katropa ha, kadali lang ato ning sabay pagpadako animan ato ning padakon be kay para mabasa tani dahil lang ato sa ning irog na to ni basahon tani mga igalag kinsa ning mga apil sa ilang affidavit mga kaigsuonan ha lahi na may noon to na open mga katropa be kajot di mga katropa kinali lang diara
ang mga mato diri may gala sa number 44 no sa ilaha mga igalang affidavit no si Orbilio mga katropa ha ingon siya mga igala nga Orbilio, Galapon at iba pa. At si Paul Estrada ay nag-deliver kay Senador Loren Legarda noong 2024 ng dalawang medium size na maleta. Number 40. Napay address ba eh? Ito ko ning address. Orbilio o sila Roder o mga kaubanan at si Mark Tiksay ay nag-transfer sa sasakyan ni dating Senador Bong Revilla ng dalawang medium size na maleta pagkatapos ng meeting kay Saldico. Tiba-tiba gidi ay si kuan Bantogra. Duha ka malita iyang bahin. Orbilio, Bulutante o si Tube, no? At iba pa. Kasama si Saldico ay nag-deliver kay Senador Tito Soto. Ayay. Nang 5 large maleta sa kanyang opisina sa isang building sa Baclaran. Kadyot mga katropa na si ako basahon minsahe na ako timbayaon kadyot lang yun mga katropa kay naglanog-lanog ang atong tingog karon diha sa may bibingkahan. May buntag sa mga namaligyag bingka diha. Good morning. Padayon lang mo bantayan ng bingka diha kay basin og mapagod ha. Sa mga pangalan ng mga namaligyag bingka diha be. Kasilingan vlog maing buntag ang resulta ani moingon na po si Kiriring nga AI. O di na madag AI oy. Pero ay na mo mga higala pag expect nga malisang si Auntie Claire ana. Karon pa lang may higala grabe na ng mga pagpamalibad diha mga kaigsunan og pagpamakak. Ana gyud na siya. Alas po mga higalag na imo nabay kawatan may higalag mo angkon. Purok gulayan mangkilam si Bibing. Bibingkahan ni Bibing. Basta-basta good morning. Good morning. O maayong pagpaminaw diya sa may purok gulayan mangkilam Tagum City. Thank you. Salamat kayo mga katropa. Dugangan pa nato. Diya pa mga kaigsunan. Orbilio, Bubares at iba pa. Kasama si John Paul Estrada at Saldico ay nag-deliver ng 7 medium size na maleta kay dating Senator at DPWH Secretary Mark Villar. Tahimik lang. Ano pag mayungon mo mga higala nga, puro ramang ka, di man ka mo ilabotan ng mga kuan ni Duterte. Kani Villar Duterte ba na sa una? Apilon ta na. Ano man? Kung korupsyon mga higala tong isgutan, dapat tanan may higala nga nakabenepisyo ato, nakahilabot atong kwarta, may higala nakadawat atong kwarta sa gobyerno. Lampurnas. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Dugang pa ni ini mga higala. Nautusan din kami na mag-escort, number 44 ni. Mag-escort at mag-deliver ng iba't ibang laki ng maleta sa mga congressmen and women na naaalala namin sa ngayon dahil sila ang napapanood namin minsan sa telebisyon o palagi namin sila nakikita sa pag nakakausap sila ni Saldico. Nag-deliver kami mismo sa bahay ng ilan sa House of Representatives at yung iba ay kinukuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse sa Forge Park. Sila ay ang mga sumusunod. Mauna ni mga higala. Bullseye. Bullseye. Abante, Bene. Si Boytila. Ang natalo ngunit nakaupo. Congressman Abante. Diya pa, kining sigig pangaway kang Sara. Nga taga Mindanao. Zia Alonto Adyong. Bungot sa ito ini mo Dyong. Diya pa, si Jose Alvarez. Diya pa gyud, si Jojo Ang. Kini namirma man ni Maygala sa impeachment ni sila. Si Julien Baronda. Si Ace Barbers. Sos, bantog na di ay lumon. Yatong mga kalumunan di doon Surigao. Bantog di ay si congressman ninyo, si Ace Barbers. Nga, moingon nga, dautan si Duterte kay naka-jaon ba jay ijabahin? Porbida mga higala. Diya pa, si Cheng Birnos. Niya, Arlene Brosas.
Kanto ni mga igalang naggisa kang digong. Oh, si Arlene Brusas taga Gabriela in PE man eh. Franz Castro, agay, ang child abuser mga igalas talaingod. Ibaghak. Apil daw diri oh. Kinsa pa ni? Si Chihuahua. Joel Chua, ang sigig pangaway kang Sara mo di ay taga Quadcom man eh. Oh, si Manix Dalipe, Sambuanga ni. Ya pa, Laila Dilima. Orbida. Bantog ra mga igala makaaway kang Sara kay may bahin di ay. Di pa, Dan Fernandez si Carding Cobra. Oy. Wa naman noon ni kadaog mga katropa. Abi. Oh, di pa mga katropa, ang dugang pa mga pangan asa naman tong uban dre si Janet Garin. Bantog ra. Si Dong Gonzales, mga katropa. Bullseye! Bullseye! Si Jay Kong Hon. Kani, mo na sila isa sa gibansagan may galang kuan kadtong Young Guns. Oo. Ano mga nagpirma gyapon ni mga higala sa kuan. No, nagpirma gyapon ni sa impeachment ni Sara kani adto. Di pa si Jervil Luistro mao ni kadtong mao ni chairperson sa impeachment ni BBM. So unsaon di ay may gala og tinuod ni ha? Unsaon di ay mga gala pagka dayon sa impeachment niya kini nga chairperson si Jervil Luistro may gala nga apil man dai kuno ni sa listahan kani sila ang mga kibot ani karon mura nagipang silihan. Di pa mga katropa ang sige og katong naulawan gani nga gitubag ni Digong si Raul Manuel. Apil di ay uyutars mga katropa. Bullseye! Bullseye! Apil di ay ka ha. Raul Manuel. Pahinlo-hinlo di ay mo ha. Pero nakatangag man di ay mo mga pandamay dagko mo. O, di pa diri mga igala. Paulo Ortega. Oh, mga kuan man eh. Naamang gini may igala sa administrasyon. Niya pa mga kaigsunan. Si Boy Contempt. Joseph Paduano, mga katropa. Oh, apil si Boy Contempt oh. Wala man ni kadaog mga igala pahilom-hilom na nakatangag na daing tibaghan. Padamay. Di pa si teacher. Bantog di ay teacher nga ang imong bag kay paanit sa buaya. Kay nakabahin ka di ay si Estela Kimbo. Dito na ni kuha mga igala sa townhouse and residence. Ayay. Di pa mga igala. Ang Limbarok, Martin Romualdez. JJ Suarez. Oh, di ara. Di apay last mga katropang entry, Erwin Tulpo. Oh, money mga igalay unod nga matod pa sa kining 18 karon ka mga former Marines nga mga security aid ni Saldico. Mo ni among nadumduman nga gipang delibera na mo ni mga tawhanan eh. Now, the burden of proof mga igala as usual, no? Behoves upon those people nga nag-aliga. Kinsa may naman sangil karon. Kining sila Attorney Livy Baligod, sila former Representative Mike Defensor, sila karon may gala ang dunay pasangil. But pasabot nga they have to produce evidence. Mo ni ingon ni Attorney Baligod nga batch 1 pa man pud ni. Naman pud next batch ani. Sharo naman mga igala. Mga santo lang gyapon ang pananaw nato ani mga tawhana ni mga kaigsunan. Bullseye! Bullseye! Unta mga igala makapukaw na ni sa ato ang tanlag karon og di na mo malimot. Salamat na bay purya buyag kini mga naases gutanan wala gyud in town ato address Mindanao og sa atong distrito des Davao del Norte, Davao de Oro in town. Salamat ninyo di ha. Thank you! Mga buutan mga igala ato ang mga kongresista diri. Oh, wa gyud in town sila maapil ana kay di man ginamalintan no. Kay kini mga igala mga security aid man gid ni Saldico. Ang kuyaw ani may galag moingon si Saldico dito nga I recognize that ako gina silang mga tao. Tiwas ang maliligayang araw. Pero expect na ta mga igala nga ang Malacañang karon nagluto na daan og masarap na hapunan para ila mga higalang ilahang kuan na pod no ibirada. Way siguro may gala taod-taod ani mga alas 9 bisan og EDSA People Power Revolution Day ta karon mga kaigsunan. Doon na na'y mga gipangluto karon og andam na ang attack dog sa Malacañang mga igala nga si Auntie Claire Castro
nga mubanghag na pod og moingon bakak ning tanan. We expect that mga igsoon, no? Nga na mga igala. Pero ang hagit na to ani kining 18 ka mga tao, former Marines mga igala, because di sad ta makaingon mga igala nga wala ni sila kredibilidad. They are former Marines. Kung tinuod din silang former Marines, ma-check man na mga igala ilahang identity na magina sila sa listahan mga igala oy. Mo? Ma-check man na. So, ang atong hagit ani nila kini si Atty. Libby Baligod. Makaingon ka mga igala, napod ni mga igala tunga, no? Pwede pro Duterte gyud nga kuan. Kundili ang ilaha may gala para sa Pilipinas. Ang atong hagit sa ilaha nga kung unsa pa na inyong gihawiran diha ka ebidensya, ipagawas na intawon na. No, kung kinsa pa man to mga igalang mga nalambigit ani, paningog na intawon mo mga igsoon. No, aron intawon mga higala nga mahumanan ning problema sa korupsyon. Bullseye! Bullseye! Ang kuya og si Auntie Claire ang mubali. Dili na mahitabo, binutamian dili na mahitabo. Kay sakto basta sakto kag bangil, lisod kang mo atras.